Hi guys, majong adlaw ni Juntanan guys. Moadto sila sa merkado sila karong tulo kay magpa-out sila. Pa-out si Kuya King kay taas ng isang buhok. Kay bawo mo guys sa gibuhat dan ni isang buhok kanina. Tanawa di giuna-unahan ni jag Di ako daw na. Giuna-unahan og tuping Kuya. Pastilan, nagpractice mas Kuya Gail mahimong kuan kanang naay mahimong iman. Mahimong manggugupit nga na kana bang nga na gusto mas Kuya Gail mahimong Barbie na noon barber gusto mas Kuya Gail mahimong barber tanawag purma naan sana na iza nang giautan og una-una ijang manghud Ginoo ko naan sana ba nakinkin pastil na pahak na mas Kuya Gail moy sa larinda ni na gipahakan nag-uod apoy gusto pud ni ja pahakan Di. kama man paniya pautan Tugtan mo po kuya dito dito. mag-practice lagi sa Kuya mahimong mga utanay pastilan lap kung bati Kuya kay basig mo na imong talent mahimong kuan Bumbiro mo ka kaya. barber di na bumbiro barber na puro man pudbi Ang palamaan og bagul. ay pala magbagul mo ron binagul din na inautan bi tanawa na natin sa guys inigabot nila nag-isa kay view unsa ba na pa mura magtujum baril Ikan trabaho. tarang nga pud na nga apud ka na hapnan sa ba puro Para kana prasin mo pa. pareha ko nang papa idol din sa papa Sundog ko kaya mura na kong parang ka pa. bye bye tanawa na mga guys yung ilang mga buhok itong ilang mga buhok yung buhok nila guys ay uban di pwede mo uban sama-sama naman There's na ko. ang kalakaw mura ka Power Ranger bye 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 nila kanang lami nga inautan ha kanang kinabiyuhan kanang murag kabadjong mula bye sinukog bading gamay guys tawa tiyan murong atog Amerika bye hala saan naman yung porma ha di sa ka naglaan ganina tubang sa nila pag-hi sa nila be kantay sa sila kantay sa Patililon papaya. Isa pa. Ano pa? Lain. Kanang lain. Katong TikTok ni mo ganihan. Sa imong TikTok. TikTok eh sila. Sige, sumbati. TikTok, tok. TikTok, tok. TikTok, tok. La TikTok lang. TikTok, tok, tok. Wa naman may TikTok guys kay gi-erase na mo dari cellphone kay dako man sa kazukaon sa kuan sa imnay cellphone. Aga mag cellphone maghanghang na. Kay angin dato sa TikTok nga ran daghanag among drops. Kay daghan man mig drops lagi kay praktisana ni Kim. Nan saan man nga need man nata i-erase kay agatang video kada adlaw di na ta ka video to atong mga drops dadto. Napuhon na Kim kay makakuan na tag cellphone nagkaning atong gigamit nga palit lagi kuno kog cellphone kay isang atiktukan. Puhuna og makakuha na taday. To Kuya Baba. Bye. Kuha naman sa tiktukan. Arang taon ni isang tiktok lagi kuno si Jan. Sa kaya kamang cellphone guys kay kuhaan man maghanghang man og mapuno na lagis kanang naay. Isang tiniktok. Kuhan guys ug makakuha na mig isa ka cellphone kaning gigamit na maron nga cellphone. Izahan na ning TikTok kanan. Hilig dyan sa mag-TikTok. Ganahan dyan sa mag-TikTok. Sige na, sa tanaos mga video na sa TikTok sa sundugon. Dyan saan man niya, kaning cellphone kay gamitin man naman. Kinhanglanan man gadyan namang irisin to kay dako masagkaon sa pas memory. Pila ba memory daning amang cellphone nga arang ramang kaduka nebe. Kinahanglan dyan na irisin ng mga kuan pati ng mga picture-picture ang manang itang iris. So, tagsara dyan na rin masagad guys kay kinahanglan dyan namang video, maka-video dyan may kadadlaw. Hanjo ang taon lagi siya nga maag kuan ay kuno kuan na mag-TikTok kun saan man nga di man kaigo dari sa mga cellphone kay neube ra man memory pastilan so na puhon og kaloyes Ginoo makakuan na tag kuan cellphone kay kani isa na himo ang TikTok kanan guys kay masasajaw lagi siya gani haga dudun nagsigig sajaw hilig may sajaw ning gamay badji hali na day Atara to tanawon sila guys unsa og sila mga porma sinautan mga gwapo bagay pa ipahakan na bang Kuya dari isang manghud kay mag-practice na mag-barber bati ag isang maguwang pasti lang then na guys ag nagpa-out ya grabing gwapuhan naman sa among Bible bearer tang ispatan ug man kan grabing lamian na mag-inautan be wa na magpahak tanawon na tagpahak be awa na na guys na okay na isang kuan gipahakang Kuya Sing napang na sinday. ag ikaw dai basig napahak na pagka
Nah, Ito bang? butang ya tawang be. Butang Ito bang, sinahong? Ano Ito ba ba? sang nabi nang. Butang Pahak din Tara. pahak. Pahak ngawan naning tubo-tubo na gisang ipahakan guys ti ah. Oh, pastilan. Sabay Lagi mo be. Tsa grabing kabyo nang inautan mang ulitaw na. Tsa. Hamas kuya. Kuya. Babang ka dako. Dagan sa magadalaya. Manok. Pastil na. Hindi dyan atang-atangan na yung manok guys na. Imo na hinalangan niya? Ayaw ako itong hinangkan. Ang imo tong hinangkan ken? Na, di day pwede hilangan. Enta? Nakapiti. Naipitya. Oh, nya ancan naman na. Ma, Pitya nasa karon. piso. Ma, basin madidi itong piso. Ay budidi. Budidi. Didi itong piti. Didi ang pitya. Eh, Butang eh. Di, nada didi ang hinangkan. Hala, butang eh. Agi ka magpa putod kag buhok? Di ka pa putod og buhok? Pupatad ko. Duaan. Yak. May mo car. Na may binuhing Jurassic din ay mong kuan truck na. Mo na gamang mo na gamang pinalit ito ubay guys kana na. Jurassic Park. Ganahan man sa car, uy. Bibi, ganahan ka car, bibi? Ito. Lani ayo na. Ay, ato talsa. Ma. Palitag car. Sunod kanang dako. Dump truck. Ayaw to. Si Papa drive, be. Si Papa, ha? Eh. Kiliya, si Papa mag-drive sa car, ha? Imong buhok nag... Natay ko. Natay ko sa. Magsakay ka sa truck. Tara nga ng hair, be. Man. Di man manghawid, jud. Karon ni mahagbeng. Di ko hawin. Hawid gid sa car. Ang kari kay Jurassic man na rin. Dinosaur man na rin ikulong. Patay. Kana may sakti day. Sakay ka. Nabengka ka dyan na ron. Na, butangi. Butangi to. Natikayhang na. Natikayhang nag-truck. Na. Bega mang kuya kingkin gwapo. Smile. Ito bang sabi? Grabing gwapuhan na mang kuya kingkin na. Mura nagkuan. Mura nagsi. Kisa may mong idol ng artista kin. Andro eh. Hoy, si Andro eh. Kuno deh guys. Si Andro eh. Dahil siyang ganahan. Gwapo na kuya kingkin be. Para mo Be? mas android na. Ma. Idol na ni mas Andro eh. Magpapugog dyan. Maak dada. Maak kang umigas sa mong kunat. Na, paak ng isang kunot sa umigas. Tara nga nang nina day. Kuya. Tsa, grabe ginautang kuya. Hinapay man. Ang gupuhag sa motoy. Beto pa be. Mura man Piolo Pascual. Tsa, mura Piolo Pascual. Tsa. Jano. Si Jano, ano sa may Jano? Gib. Jano Gibbs. Mura ko si Jano ya. Jano Gibbs. Tsa, grabe gupuha. Talikod. Idol mo si Jano. Tsa, grabe. Ready na dyan kaadyo sila guys. Sa kasal sa isang tita Florami. Ikaw si? Tsa, grabe. Agi ikaw si? Android. Ha? Agi ikaw si? Kinsa man ka? Gabi. Insa? Gabi. Hay labi. Ikaw si Kiray-ray. Kisabaan. Labis ko. Ina ikaw si Sanchay. Kay cute gamay. No. Labis ko. Hay rabis. Ako tay-tay. Sanchay. Ako tay-tay. Tay-tay. Sanchay. Ako tulot. Ikaw si Bibi Kulot. Di man gud ka kulot bi. Nang ano nanuwang kila man na kay wani mo sudladji. Kasi Andrew eh, grabe Andrew eh. Idol man ni si Andrew eh. Kapod dia si Piulingling. Ay, ikaw si Piulingling. Idol man gud ka ni Mama Nas Piulo Pascual sa una pagberes na nimo. Bi tanaw ba mura ba si Piuli? Piuli. Piulo. Grabe ka ring taon nilang lipad sa guys. Magtiwas ami guys ang manggiluto. Unsa giinsan man nimo? Isa gula to. Pwede di ay. Tiaw. Sayuti. Haman na mo sinilas. Na, nawa mag-isa. Haman na isa. Imong tangag sa iro. Nabutangi pangita sa akin ka. Kitan mo na mga guys. Daris ang manggi luto. Kaya, luto mi darig karing na ay nagluto mig batikon guys de. Masang gilapuan kay humok kay gahi maning batikon sa manok na kung may mo panihapon. Sakto na ni. Jabhan rig sabaw. Jabhan og sabaw guys karon wa pay ang hit. Guys na kuan og sabaw kay mawa pud ang isang lansa ba.
Gunitig majukin karon ni mahagbungkin. Tarong nga gunit. Luto na ma. Oo pa. Tarong ni gilapuan karon di man ni mahu. Aw di mo. Aron matangtang ang isang anghit ba. Lapuan si guys, aron matangtang ang isang anghit sa mahumok pud siya. Hawa ming, kimapas luto sa kaming na. Huwag ito kami. Wag ito kag darna. Dadan. Di ba Andro eh? Andro eh lagi sa guys. Napasok ito ma. Hinay. Pasti na. Chikan na. ko stubig. Kala ka. Dana ibutang na abi. Abi ka suga. Dana ibutang biya na. Okay. Tak ang regbalik guys kay magisa mig panakot. Yan na guys. Humok na si Jo. Sino ko? Ansa. Wow, atsos kay init. Makuanan ka na, datura ka kay init ka. Gisa sa ko daring panakot guys. Suwangan ko. Hilaw pa na, di pa na pwede. Butangan na mga dari sa yuti. Ansa nga naning ko ana basta kay butang-butangan daring gulay kay aron ganahan ang mga bata mga ganahan ka og sa yuti. Ganahan dahil guys ya. Ganahan sila kanon. Ganahan pud kada ni. Di man nakapadsa sa yuti na. Day, sa yuti. Wow. Manok manimana. Nak Batikon sa manok. Apoy uban unod. Wow, way unod na puro na batikon giadyo man ni naghinlo nun guys kanina. Nawala unod mo. Wow, di puro man sa murang may unod. Yan na guys, gisa ng mga panakitin. Dulo na ma brown na gatang kuan panakot. Hey be, mo eat ka og gulay be? Ha? So sino kung ganahan sa lagi sa TikTok guys, saan naman taon ni? Ang tanaw ba go dun. Jamo na may isang sounds sa isang simod. Awin simod lagi isang ba mo na may isang sounds. Kanta pod. Na? Tati. Hayati. Tati. O tati. Tati lagi dito. Aw TikTok lagi Ginoo ko. Natal nga TikTok yag. Tao tanta. Ako'y kanta. Oh, Ginoo ko marusog ni saan man taon ni pagkanta. Sige. TikTok tok sibag. Isartoy kanta sa TikTokin. Tut tururu tut. Tara nga. TikTok. Tulak paglain. Katon pang lain. Di lagi ko ka maumukanta, ha? Maukan. Skidi. Tat. Tanang ilunod guys kaya pastila na sila mapagod lamang ang panakot na mo TikTok dai. Silan. Okay, anong mamuta guys. Wow. Isa-gisa pa more. Kami isa gamang panihapon doon guys. Kambita nga na maguli. Gulay-gulay. Haluin kaya rin. Arong muta. Gulay kaya rin mga bata. Mga Anahan masilag na gulay-gulay. Haluin. Kaya rin lumiin. Ikid ng isa. Ansara man napatanawon guys. Huwag maluto na eh. Huwag mga nami. Tara nga ng mga plato be. Pero ni mga kuan. Paghinay ka ni mga saga, mga saga sa mga jabo ng gasa na. Guys. Maro pang special nga kuan ba guys. Nang mitong mga sa gawas sa mga diet bitaw. Kung kita na sa lida nga gilang saga inga na aw di man siguro to nga. Ti uli nga mga usan naglang mga naong. Magidiit. Di lain nang to mura tong kandilan sa nay tabon di pud nga nang nay anuus na maro pang mangidit maro nang mga naog iring magidit. Dai no. Social ka jo agit ang kuan ang murang nag-date. Sama pag naghukad dai sa papa. Hukad na sa father og luto. Uy guys. Uy, dai dekut. Sino ko kubangan. Pag hinabi ka ni kuan bi, dapli na. Okay. Uy, naunsa naman na ihang kutsarang arang maning kamantunja. Na baylo ka day. Muna lang ga. Uy, nakalipat man tagpalit og kutsara nimong amay-amay. Amay. Kay amay-amay man pud ka. Nani bang amay? Kana amay-amay no. Nani bang pahastulot? Ha? Nani bang pahastulot? Ay pahas tulok. Parehas kang Parehas kang kulot pahas.
Ma. Si. Dia na guys, aga mang sudan dia. Aso. Wow, tilawikin lami bakin. Lamikin. Char, sana all. Ganang ko dani utan. Okay. Hmm? Sa? Di na umigas. Di. Oh. Ana bi. Asa man na? Di man guna umigas, deket man guna day na, deket ning pilit. Deket. Dai ko to. Kaan ka. Kuha lang tuto lang. Ko ma. Sama tuto. Dai mo tuto bi. Adyo daghan ka Juya kay di ka hurot. Unahasa na. Ako. Di man sa kahurot og kuan guys daghan no. Kani okay na ni? Hulot na. Di ka kahulot? Unsa dira good? Ja butangan na tag sabaw. Butangan sabaw kay lami ang sabaw. Ya. Ambay na deket biha na. Oh, ani guys dia. Lami ang agkazog deket guys darong muta. Lami man good. Humot pa jud na guys. Tambaw man ganis pasmo. Ako galing di man kumuka. Tambaw ni pasmo guys dia. Mo ni timainhan guys. Taan ko tambay. Ha? Taan ko tambay. Kaon kay tambaw nas pasmo day. Tambay ka ako na. Ihapon tanin jud tanan guys. Kaya punta. Ihapon tanin jud. Ihapon ta. Ayo. Ang ayo ma. Tay agong ayo. Ang ayo. Aho lagi de lagi ayo. Aho. Ayo. Ah. Ho. Ayo. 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 Aho. Ayo. Ayo. Duna agi jang ho mahimong yo. Aho. Ihapon tanan ninyo guys. Dai deket tiara lami ah. Kalami na lang jud sa deket. Ayo. Uy naman day buad. Pangatag pa bi. May buad guys to ah. Sinugbang Gabriel. Kitang paon nitong buad. Hala day, lami ag buad day di ah. Wow. Na guys buad. Kalami bantugay ra kanalangan. Sugba day buad. Hapon ta din jong tanan. Nami. Nami. Na di ko magaganahan dari guys. Saan naman eh. Sa may musudan. Kanin upan. Nami man eh. Kanin upan. Ang kaya na gulay. Gulay lang. Ha? Kana lang imo? Lami ni gulay ni. Hindi aray gulay di ah. Ang gulay hanggib ni mo gulay. Gulay. Tama? Lami na gulay. Saan mo ko tanon kay rong healthy. Gin tambawa. Lambaw bang pau. Tambaw ni upaw. Daot na pizza. Dapat tagtit ni upaw. Ang hinlo ng mga nang nila guys na nangagwapo na. Nga. Ngit-ngit laman. Pasensya na mo kay ngit-ngit. Ako na. Sus ginoo ko. Gwapa ang samot. Nod. Paano lang? Nod. Unod. Kaon na kayo. Gulay ay mo kada. Dakin excited na kakin. Pohon. Tignan ko ka do kay baby diri mo ko. Char, very good. Gabi uy. Ang nga to sa mimi ito. Hapit na jud guys. Excited na mitanan. Oo, gulay. Ikaw kuya? Excited na pagka kuya? Excited. Tarang nga tingin. Buro mo hinugi. Karahat. Bible girl man as kuya. Unsa? Bible girl. Bible girl ko nos kuya guys. Nakasilan. Balik ako. Balik kaya? Sabi ko mabayot ka. Bayot, sayang naman ang purma na mabayot. Bye. Bayot sa iPad ko. Dahil bayot di ay patrok. Kuya, mas iliya guys. Kaya huwag na ganit sa madenggan nga mga kuan istorya. Kaya dali ang Bayot mo sa iPad ko. Ha? Nausong man dali sa magbayot di ay patrok. Ako na nakauna. Yan na galuwas. Jungit lamang ka adyo. Kaya paspas din ang istorya di mo kasabot. Sige na, kaan, kumpati. Gahan dahil sabaw. Dahil sabaw, oh. Buhay ka. Sabaw. Ano naman tao na yun sud. Sabaw na laman. Lamian man ang gulay. Mamay nahalin ko na utanan, guys. Tingin ito. Ang gulay mo yung unang nahalin. Di ba tangi sabaw na imong luto? Wala ko gulay. Hmm? Wala ko gulay. Very good. Malit may gulay, guys. Ito na manik ka. Malit may gulay. Ikaw, kuya? Piulingling! Grabe ka mong piulingling, guys, di ah. Kami piulingling. Laki mo ko na piulo. Paskual, guwapo ka adyo. Ang idol. Piulingling! Grabe piulingling ga. Ay, dulo mo pa. Pagbaras na guys, kay
ang mga idol si Piolo Pascual ganahan magkukanta si Jazz Asap sa una. Karon na ko kita ka man na TV. Pero di nakaburos mo. Ha? Pero nakaburos mo. Oh, basin. Si Piolo Pascual kung nakaburis na, butang eh. Maswerte aka azu. Anak ka. Ang swerte aka azu day. Si Piolo Pascual. Ha? Wala titit. Awan na day kuno itit si Kitiyo guys. Kaya kanis Kitiyo guys. Iro nila tatay. Wala na ngipin. Tiguwang naman ni ka azu. Kaya edad ng kinkin. Titiyo. Wala titit. Wala kuno itit si Kitiyo. Taga-igtit si Kitiyo day. Nga naman. Tang-tang. Ang tangtang. Kanang mutit may hatag ni Titiyo. Kanang tit ni mo ihatag ni Kitiyo. Sabaw. Agtit lamas kabo at ang hugman. Kay? Kabaw. Lay. Ang ipon ni mahatag na kita. Bailuan na nagipon kabaw. Na, tangi. Uya pod. Nasagdila Ito lang, lo. Sis, bapa ka. Ito yung test, lo. Baka ba? Agtit kunos blue nga baka. Na mura. Na di blue nga baka. Pinintalan. Pintang. Guys, Mama. pahagman kunos kite sa tit sa baka nga blue. Kuan mo? Kuya oh. Butang na. Ha? Butang igdi jud. Kay sabaw may kang inday. Uy, very good. Daghan ang nahurot nga luto ni Kim Kim. Very good nga baby. Palit mo bulot. Palit mo. Lagi mo be? Palit mo bulot. Very good. Daghan nahurot na kuya Kim Kim. Imo kuya kagahin? Ito nahurot. Kingod ka na. Bulot ayo. Ito, pahas tintin ba? Unsa mang buluta? Bulot ba? Pahas tintin tato. Lo. Blue nga paborot. Nana, bulot. Saan mapagpaborot? Nana, Nana. Inganaan ko ng pagpaborot guys. Hup, Jun. Na, hujup. Hujup. Ano naman pang nungkab naman kanina. Kalau narakas naman kaliro. Mas mabinawag ang sigid pa. Ngita be. Mukhang iring na nungkab. Saan nga may kurin? Saan lagi? Nga man lagi kurinte. Ay, gulay. Gulay. Diyos gulay. Sus, tabang na nag-ilag sa gulay guys. Nag-ilag sa gulay. Sige, mamalit na gulay. Bantay, bitaw ha. Magsiit ang pangangan ng gulay. Sa'yo, tirapin yung ganahan. Basa wag kon. Kubasa og, sa'yo te. Taong ko. Kalingan eh. Malit ta. Ganahan ng ka. Sa? Bambil. Hayon, bir. Bambil. Na, bambil ko kailad na day, hani. Pampang arsag kamot ba ng bugat. Barbie, buti. Barbie. Barbie. Kaming nang gidang Barbie puhon. Ala. Excited. Excited na gamong baby. Ala. Ala guys, nang mangitas bike. Saan man to mas tagbilaran ag bike? Bike mo. To City Square ag bike. Maghambay. Wa man ta makautang na to kay di man sila pautang kay umantay credit card. Puhon na day ha, tarot ng balikan puhon na. Ang bike na. Aga, ipahog mapuskuyas mong bike. Kung na kay bike. Kuma ko na ha. Kasi kin guys, nagsiginig sinamok og bike. Jadi isa lagi na mapalitan. Kaya naman pa yung ipalit. Na pa may mga importante unahon. Puhon na, puhon. Okay? Ay, ang siya. Ha? Nabakog ako. To mainsong arkansiya. Kaya baka yung butong. Hindi, saan man yun? Ang punol kay palko bike. Puhon. Palit bike, ama. Puhon. Kana na. Lagi mo kuya, sa may mong ganahan pad kuya. Gidi na. Kuan, Barbie. Hi Barbie. Nabuing na Barbie naman. Barbie naman kuno kang kuya, guys. Yung water lang. Yung water. Na magbabay na tanila kay taas na gatang video. Ako lang. Palit Barbie ayo. Nanamay Barbie ayo sama. puhon, maabot ra to daning Barbie. Taka ng kahoy. Tungkang ati. Da magbabay na tanila guys, kay gabi na. Da taas na kadto kamong video, ron di kadto taas pag editon. Da salamat kanunay sa inyong pagtan-aw naman guys. Da thank you so much. We love you. Da God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay guys. Ganyan to kanina. Da bye-bye. Pagbabay na mo ya. Babay ko na babay. Bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye. See you na po sa mga
See you na pa sa mga another videos. Bye-bye. Bye-bye kuno Kuya Kingkin. Bye.